DXDC Radyoman Report. Gipaklaro sa Commission on Elections kon COMELEC 11 nga anaalang sa mga election officers largo sa National Central Office ang listahan sa mga kandidatong nag-withdraw sa ilang kandidatura. Sa interview sa DXDC Arman Davao kang Attorney Gay Inumerables, COMELEC 11 Acting Regional Director, gibutyag niya nga wala man hinuon sila na matikdan nga ni atras ng mga kandidato sa Davao Region. Dugang pa nga daghan na ang natalang mga nagmasupakon sa balaod nga gipanday sa ilang buhatan alang sa hapsay nga piniliay o gigilayong. Napadala na sa kauluhan ang rekomendasyon sa diskwalifikasyon alang sa mga malapason. Panghinaot sa COMELEC nga magpadayon ang malinawon nga pagpangampanya og walay election-related incidents ang matala samtang nagapaduol na ang Barangayan Sangguniang Kabataan Elections kon na BSKE karong October 30, 2023. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Parido, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.